Pa? Ano yung papa, bay? Pa? Ano si papa, bay? Pati si Hana, wala na diri ah. Asa naman to akong papa o manghod? Binuang ako naman ang isa na diri ah. Pa! Hana! Asa naman taon mo eh? Isa naman ka oras, bay. Wala pa man sila. Asa man dito sila nangadto, bay? Nindot si kanang unanin nga gugmahan no kanang nakakay kuan ba? Naay freedom ba kanang walay magbuot sa tuwa god. Di ba? Marke! Ngani mo. Jong, Puti kamay! Bantog ra wala si Hana kay kuyog-kuyog din nimo. Ya, relax lang. Usay gusto nimo? kana nang kuya nimo. Kuya ko na kuya nimo. Ya, Karon na ni makitan unsa nagkagahi nimo. relax lang lagi ya. Impason yun ti karon. Ano mo gusto dai Jong? Ikaw hanap. Ya. Kung sige makabanuban na ng Marke. Kana mabuot na ka, nahigugma naman ko sa iya ha. Gusto lang na ako protektahan ako manghod. Protektahan nimo, protektahan nimo. Protektahan ako gikan si Muha. Yan sa man gusto nimo mahitabo di ay Jong. Unsa dai mo gusto mahitabo be? Usay gusto may tabo. Naay mahitabo si Maron. Impason ta ka. O nya sa man naman tuan, asa naman tuan? Tanaw na to nagkagahi nimo Marke. Gahi kita Marke ha. Ay maninuod jud ay ka. Uy pa, nara man day ka diha. Nok. Payo kay naka. Sa di problema Jong? Awa si Marke pa oh. Giuban-uban na si Hana. Sa di problema na dai Jong, ug uban-uban. Idapig na kang Marke. Jong dili man sa pagdapik, tanawar gunay mo mangud ako na na ba? Responsibilidad na ako na nga kuya nga protektahan siya. Jong dili ngon ana Jong tagaig desisyon nimong manghod, dalaga na na Jong natanay ka og galingong desisyon Jong. Naunsa man ka pa? Murag wala kasi mong hunahuna ba? Hubog ka? Kung musukol na kasi mong amahan Jong. Dili man sa musukol pa pero murag lahi man imong asta gudron. Ano yung gaingan? Nakaplano na ni tananhan. Kol, Marke, basta Kol. Kaming gi, yun sa di mo ni Marjong di ay. Wala ba nagkuan manggod na agod Unsa kaya ning istoryahan nila? iya man gihulga-hulga ba nga bantay lang daw me. Kung sabo naman tingali ning duay. Lahi pa yato Kol. Oy, sa man? Lahi naman lang yung manok gidala, puti man to tong niagi. Oh, pugi na kay nino. Oh, kay kato imong gihatag tong niagi, nakadaog na to. Puti ka may tinuod. Oh, akong gipa-relax. Unya kan eh. Siyempre, daog naman to no. Pinalit bago. Buti kaya mo. Ayaw juga ka kalangan. Buang good sige imong manok. Pero kana Kol, ay kuan Kol, kana si Marjong ba gikuan me. Di makasabot. Pagpasensyahan, ano mo pa mo nakabalo Marki. Pagpasensyahan na lang sa. Istoryahi pod na Kol. Ako lang dolon, istoryahan ako ron. Istoryahan karon na, karon istoryahan dito. Sige. Jong. Relax lang Jong ba Jong. Ikaw init mo kay kagulo eh. Init ulo bantog day pa ha. Kay gyatagan day kag manok ni Marke. Jong, ikaw ba dili ang kainit pirmi ang ipairal ba dili ang kasuko. Pasante na lang gud na imong manghod. Dili ang suko. Nagdala ra man ka ng manok. Dili Jong, uy, grabe kalagot Jungoy. jud na. Imong pagkatao gibayran lag manok. Nisugot ka. Niundang kag inom pero nagsugod-sugod na kag sabong. Una nadaot na kaning utok nimo ba? Nadaot na na. Dili lagi Jong. Karon pa nga nakabalo ko nga nidapig na kang Marke. Nya day Jong. Bughaon tamong duha. Unsa? Walay dagang storya. Jong! Marki! Si Marjong oh! Handaganan! Tagusan! Dagan saan? So ano na to ni Marki? Murag nagkuha ang YouTube mga gamit pang bunal. Wakay salig sa akong mga plano? Gamito na ako ang huling alas! Di na dyan ko believe ni mo Marki ba? Ano nakaingon makakol? Di dyan ka mahotdag mga alas. Goods kayo. All the Jong! Teka man ni si Marjong. Nara, nagdala dyan do. Jong, kasi pwede pa nato ni maistoryahan Jong. Wa na'y makapugong sa kuha. Wala dyan day ha? Good afternoon, boss. Puti kamay. Nagwapa ba? Jess, pakitae ragog pang malakas ang birada.
Paligid ko gunit sa ukulele, boss. Unsa day talent nimo? Musayaw. Nganong dala-dala man ka ni ukulele? Pambunal man na, boss. What? Sige, larga. Kinsa kaya na siya? Grabe mo ay ba? Paila-ila tanan ni Marquis sa kuwa, oy. Willing kay na ko siya pasayloon ba? Masa na siya, boss? Nangita na siya away? Ay, wala, oy. Ako pa. Amigo mo gani may anang Marquis. Dili mo ko klase anang tao nga hilig og samok. Amigo ta Marquis, di ba? Uyab magani mo sa kumangod nga si Hana. Unya unsa man jong willing ka makipagstorya sa ko ah? Tara, dito ta skilid. Palihog og dala sa imong pangbunal. Salamat, boss. Hindi man. Marquis, ikaw may amigo biya kay ta ha? Balong. Ikaw may diri ta, surya ta diri sa kilid. Unya unsa man? No. Type nimo to akong gidala para sa imo. Paila-ila ko ato bing. Kabalo jud ko sa kong mga hilig na kalibre ba? Kinsa man to? Mo to ang ultimate single mom. Puti kamay. Ultimate single mom. Ultimate single mom. Natoy tulo ka anak. Tulo ka anak. Mga type nimo. Ako'y bahala. Kanang tulo ka anak manggod na niya. Ako'y bahala bugi anak. Ako'y bahala. Sa ipay-ila to sa kuha ba? Inya para dito sa kuha. Para to sa imo ha jong regalo na ko sa imo ha. Ikabalo ko hilig kay mga single mom. Unya. Usa man, napa ba ko'y permahan na to? Ah, wala na. Clean title to. Diretso na transfer sa imong apelido. Good. Unya unsa man ipilay ta ka? Kanay, paila-ila ko bing. Unya okay naman kakasamo ang relasyon niya na wala problema. Okay, wala man ko nagbabag sa imong relasyon. Buing Ano na. so ko makaganina? Pula, magod. Abi, magod ako si Papa rin. Magipangandamag may nato ng mga surpresa ba? Kabalo ko jong gipangandaman ta kay pamilya naman tapuhon. Mo Gusto na kog happy family ta. Mo yung believe fake ba? Wala na laing lalaki para kang Hana, ikaw ra. Ah sige. Ipailaila na ta ka. Ready na ka. Ready na ako ganiya pa. Ipailaila ta ka. Kala. Ah, Jess. Hi. Jong. Jess ah. Ako din si Marjong. Kilig bang kumarki oy? Labanin yung kakilig. Kanang Jess, andam na baka nga ako mahimong amahan sa imong mga bata? Andam na. Di na ako ni kayanan mo. Kayahan na. Andam naman ka mahimong daddy. Andam na. Nya Jong, adtuwa sa to si Ana, kinadlok ito sa imo ganina. Sige pa. Han! Ayaw, ya. Unsa ka? Ayaw. Ayaw lagi ba? Kabuutan ra nako nga kuya. Ali na diri kay maglipay ta magpamilya. Ali na. Unsa mo kay? Hadlok na may noo ka. Marki. Dara na si Hana. Di ka nakakasawang tingnan. Basta ng iyong Sure Jong ako na jud si Hana. Oh, imuha na si Hana. Basta ako ana ni si Jessa. Jessa bibi. Happy family naman ta. Asam ta mga turon. Manakay na lang tayo yung bangka. Kay nga naman. Kaya dito man nagsugod ang tanan. Dito na lang po nato humanon. Bitaw, aron na ni happy ending atong story. 君の虜になってしまえばきっと Tama ka Marke. Walay problema sa ako. Basta ikaw ba lang ako kung nok-nok. Diba nok? Nok. Love kay ka ni Papang nok. Na. Mga tinaga ninyo. Happy family jud ang ending na tuhan. Sa kaduwe-dugay na ako nanguyab sa imuha. Nagkauyab ta pero tago-tago lang. Pero karon dawat na ko sa imong pamilya. I love you, Han. I love you too. susundan. Saan mo magpunta?